akong bolahan. Og oras sa kamahalan, ang Diyos sa kahitasan ahay nanaog sa kalibutan. Gitalik daniyang langit, matahom nga walay sanglit. Sa pagkatao siya migambit, ahay nagamto sa mga kasakit. Iyagan yun nga gibiyaan, ang langit saging harian. May anhi sa kalibutan, ahay na higugma sa mga katawhan. Kay ang tuyo niyag tinguha, magasubay ug magapala sa mga kaliwat ni iba, ahay nadalahig sa mga sala. O kami dili na magdugay, kay sanglit kami lumalabay. Sa langit dako kayong kalipay, ahay no yung Pasko tagbalay. Nalimot ko na. Kana siya, pwede ra diretsyon ana. Pwede na diretsyon ana, basta kay nga naron nga yan, kanang pwede na diretsyon ana kay kung pwede na taasan niya, skwinta ra ilunod. Ha? Kaya naron 20 ra ilunod, may ba diretsyon putol, pero 50 pang daasa oy. Taas man na kayo do. Nga pila ka verse. 24. Ala, 28. Taas man na kayo. Hindi ka alaala. Ang mga karaang tao Hindi do. ka asaw, 30. Karaang tao do. Oy, moingon nga. 40. Kung hinal jud ilhang kuanon. 40 kutob. Na magani hustong ikawalo diha. Salamat kayo. Salamat mga viewers. Salamat.